pag-alaga at pagdain po. Amen. Amen. Hallelujah. Atong sayawan, atong buhay na Diyos. Diyos ko, isayawan, atong mga ipakpak, atong mga kabon. Yan atong buhay na Diyos. Pag-sayawan sa Diyos. Sayawan ko ikaw, Ginoo. Sayaw sa akong pag-igumakan, imo sayaw sa kalaunan, sayaw sa kagawasan, sayaw sa akong pigo, alam ka nimo. Pagkasayaw na sa Diyos, hallelujah. Pagkasayawan ko ikaw, Ginoo. Sayaw sa akong pag-igumakan, imo sayaw sa kalaunan, sayaw sa kagawasan, sayaw sa akong tribo, alam ka nimo. Lalay ko tao ang Diyos. Lalay ko tao Diyos. Simbang ko tao Jesus. Lalay ko magalay. Parang tribo magalay. Tribo magalay. Parang iwas ko ka ng mong pinili. Lalay ko tao Diyos. Hallelujah. Lalay ko tao Diyos. Simbang ko tao Jesus. Lagi bumagawi, lagi bumagawi, tanang kaliwat mo, tanang mong pinili. Hallelujah, magsayawan sa Diyos. Magsayawan na ikaw, Ginoo. Sayaw sa akong pag-igumakan, imo sayaw sa kalaunan, sayaw sa kagawasan. Sayaw sa akong tribo, alam ka nimo. Yes, magpasalamat kami kanimo, Diyos. Lord, tao, Diyos. Yes, hallelujah. Simbahon ka, Jesus. Lagi bumagalahi, lagi bumagawi, tanang kaliwat mo, tanang mong pinili. Lalay ko tao, Diyos. Magaani, Lagi bumagawi, tanang kaliwat mo, tanang mong pinili. Yes, hallelujah. Magpasalamat kami kanimo, Diyos. Magpasalamat kami kanimo. Yes, hallelujah. Ginoong Yesu Cristo. pagkamaayo mo. Kalibutan, ikaing kalibutan. Aron kami may kaliwasan, Ang ayan ka masalunggan. Dili Diyos kabayaran, ang kaayo mo. dili mahitok nga ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamanan, labaw ka Sa tanan, ang ayan ka nga. pasalamatan. Hallelujah. Nawata nga mong Mga pagkain. ingon sa mahumot nga insinso.
Napasalamat kami kanimo. Ginoong Yesu Kristo, pagkamaayo mo. Galing kaligutan, aron kami may kaluwasan. Ang ayan ka nga katilugan. Piliyod kabayan, piliyod kabayan, ang kaayo mo. Pugiling matulungan, ang kanya mo. Sinong Diyos na labing kamhanan, sabaw ka sa tanan. Pangayan ka mga pasalamatan. Gawa sa ang among mga pagdaing. Iyon sa mahumon na insenso. Pagkailabaliha sa imong trono. Maimaya ka, maimaya ka, gawada ang among mga pagkain. Ikot sa mahumon na insenso. Pagkailabaliha sa imong trono. Maimaya ka, maimaya ka, maimaya ka, sa bawat simba. Yes, hallelujah. Kung kayo lang himayin ng nungganan, O Diyos, hallelujah. Pagkay, pagkasalamat. Tungod kay tapos kayo kang mudawat sa tanang mga pagkay, pagkasalamat. Tungod kay ikaw ang Diyos sa sinugan, karon sa walay katapusan. Ikaw ang Diyos nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ug tag-iya sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Tapos lamang ikaw ang among alagaran pasidungan sa tinang namong kinabuhi, O Diyos. Tungod kay imo kami mga niluwas, O Diyos. Kami sa magagay, kami ang kami, tungod kay imo kami mga niluwas, O Diyos. Hallelujah. Dalay mo ka ang mga suway katapusan. Tanang tribo magagay kanimo, Diyos. Tanang dila magasigit. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang hari sa tanang hari. Sa tanang Diyos. Ikaw ang Diyos ang magabalik aron sa pagbuha ka ng kasama. Kenay magasimba diha kanimo. Oh Diyos, kalungan kami tanan malalangin diha kanimo.
ang tanang trigo magdadaan, kinakalibo. Ang tanang tila magkasuhin na ikaw, Jesus. Ang tanang luwan magaluhod sa iyong kalangon. O Diyos sa katimuhan, o sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan. Yes, Lord. Simbahon ka sa walay katapusan. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ang ngayon, Ginoo, ikaw dawat sa among pagsimba. Ikaw lamang Diyos, ikaw lamang ang Diyos, maanunay ugmang lingkid. Kanimo lamang kami musang pin. Ang pagkuhan, Ginoo, ikaw ra ang pangayan, Ginoo, ikaw ra. Hallelujah. Sabitan mo sa labaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmuna, ining langit o yuta. Ang pangtugan, Ginoo, ikaw ra. Yes, hallelujah. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamaturan. Walay lain na handumon, ngunit ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamaturan. Walay lain nga handom, ngunit ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Kaluwasan mo yun. Yes, hallelujah. Ang
kaluran mo, Diyos. Makabatuon kami kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Hallelujah. Hangtod ano na kami kusog kinabuhi, O Diyos. Mualagad kayo kami kanimo. Amen. Mudahil kami kanimo, Ginoo. Pasalamat kami kanimo, O Diyos. Salamat, Ginoo, sa dako nga pagbibilyo kaniya kami karon. Buhi pa kami karon, Ginoo. Salamat sa gininhawa nga imong gihatag sa matag sa kanamo, Lord. Sa kadaugan na mo na angkon, Ginoo. Ikaw lamang ang pasilugan, alagaran, pasalamatan. Tungod kay among giilang nga ikaw ang tinubdan sa tanan, tagiya sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Salamat, O Diyos, sa paglawat nimo sa among mga pagdayeg pagpasalamat. Gani mo lamang tanan dungog himaya, kanungganan pagdayeg pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan ug balaan nga pangalan nga mao sa Ginoong Jesus. Ang tanan magaingon og amen. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng buhay ng Diyos, Ison. Amen. Mayong buntag. Amen. Mayong buntag. Musta mo? Nagmalipayan maka Ison, kay tungod na kadriya Ison. O, nagmalipayan yun kay tungod. Aniya na po, makakita yung maghiusan ang buta sa pagdaig sa tunggoy na Diyos. Amen? So, saway langay-langay. Son. So, kung bayan mo na son, nasayo na magyud mo. O ang pagkolekta sa makadaugan. Mga pagpasalamat ato sa atong buhay nga Diyos. Atong ituboy iyang pangalan, pinagi sa pagpasalamat nato. Nakadayag naman kita, pinagi sa mga pagdaig, pag-awit na so, aniya, usa karon usab, magpasalamat kita, atong ibungat, kung sa kamaya kong Diyos, nagsisimba o ialagaran. Amen. So, Ison, isa man muna diyan, magpasalamat. Indog lang, Dre. Bugi na song. Kaya dalay doon ang mga Diyos, hindi pagkakaroon ng maraming salamat ito sa katuboy na Diyos, kumana na ihatag Amen. na maong karigon, gusto na ako ang matag-adlaw na ako gayon ihatagin yun. Gininhawa niya, gusto nga gininhawa sa matag panahon niya, bisarog, kaya gawas ko niya. Ako din, nagmalikunan sa hindi kayo, siya nag-protection sa kinabuhi. Tapos sa aking pamilya, siya nag-bless, siya nag-ligon, nag-provide sa mga panginanglan. Ang Ginoo yun akong ipasalamatan sa tanan higayon sa buwang kinabuhi sa mga pamilya. So ang tanan yung nabalik na nung kasaraan. Amen. Amen. Isa pa Ison. Puno hindi na ko kawangon ang mga pagpasalamat, paghatag ko kadaugan diya sa atong tingad Dios. Kay maikalipay sa atong Ginoo nga makabati siya sa pagbungat sa pagkamaayo sa atong Dios atong tagusan ng kinabuhi. Amen. Ang Dios maayo gyud sa akong kinabuhi. Tungod kay nasinati gyud nako ang kaayo niya sa akong kinabuhi tungod kay bisan sa akong pangidaron do na magbatin dali ra ko maayo. Bisan ko ano dali parang ang tanong sa uban nga kung ang balatian ba, madugay. So sa akong kinabuhi, dugay ng panahon, wala ko ka tilaw og doktor, katong og hospital, o sa padina. Tungod sa akong
pangidaron karon, hantod karon. Amen. Muna akong dakong pagpasalamat yan sa akong buhi nga Dios. O maayo gyud siya sa akong kinabuhi tungod kay ang akong mga anak anaayon sa maayo nga pagsinagtanay og nang malagan na gayud kami ng tanan. Mao kanang dako akong pagpasalamat yan sa akong buhi. Amen. Isa pa'y, Brother Jackson. Ano, makita na ito. Sa pagbungat, pasalamat sa atong mga kaigsunan. Makita na ito nga atong Diyos nga gilagaran. Tinood. Amen. Tinood yun gayet siya kay siya nagapamungat nga ni sa atong makalusa ka kinabuhi. Makita man o dili, kita ang iyang pamaagi. Amen. So, wala na ba ikson? O, wala na ikson. Mato kita sa pagpamati sa mga pulong. Naka-sintro dyan sa atong luwaton. Atong andamon, atong una-una, labi-labi atong kasing-kasing. Aron nga madawat nato ang pulong sa gapos po yun. Amen. Kung dili lang kay kini palapos sa atong dunggan. Amen. Ato kining kinabuhi o i-sol sa atong kasing-kasing. O galay ko lang po nga Diyos. Nakata na ako sa atong magawali karon sa atong pastor Sir Jeffrey Cañares. Okay, may buntag sa tanan di ay. Amen. Sulan. Kain naman ang iba. Okay. So, may buntag ka natong tanan sa makausap pa. Ang Diyos, madahin na nagapamuhat yan sa matang sa itong mga kinabuhi. Mga malipayon ta nga nihata nga nalagad ka na kaniya kung simbang na sa pangalan. Okay, so laikon ang pangalan sa itong buhi nga Diyos. Diyos na walay pagkabagpo o Diyos na may kumahon kaayo. So, ining orasa, magapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Anggip na ako matagusan na magatindog. Samtang mag-abri kita sa mga Biblia. Ya, sa sulat ni Mateo Kapitulo 12, versikulo 38 ngadto kini sa 42. Mateo Kapitulo 12, versikulo gikan sa 38 ngadto sa 42. May ato ang pagpaminaw, pagambitan karon aron nga ato makaon na sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay, mo ni ang misay nga ato ang mabasa dinhi sa maong sulat sa 38. Unya pipila ka mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo mingon magtutudlo pakit-a kami milagro. Apan mitubag si Jesus pagkadautan gayon sa mga tao karon. Wala na pagtuo sa Dios. Nangay ka mo milagro kanako, dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo maora ang kahibulungan nga nahitabukang Hunas nga propeta. Sa mga si Hunas, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda sa dagat. Tulo usab ka adlaw ug tulo ka gabi ang anak sa tao sa ilalim sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninive mamangon o musudya kaninyo. Kay naginulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. O hibalugi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom ang reyna sa Sheba mubangon og musudya kaninyo kay mipanaw sa layo kaayo aron lang pagpamati sa mga malamong pagtulun-an ni Haring Solomon. O hibalugi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ambot ba? May mayaon nga Dios ug halangdon nga Ginoo. Lord, ini mo rasa, padayon kami nga nagasimba nga na kanimo. Padayon kami nga nagapaubos diha kanimo Dios, ako makablingon diha sa mga tubangan. O dili mo rasa Ginoo, andam na gyud mi Lord nga mamati diha sa imong pulong Ginoo. Salamat nga kining mong pulong o Dios, magtudlo nga ni kanamo, magpaimangno ni kanamo.
aron may baluan na mo o Dios kung sa pagid dapat na mo buhaton Ginoo aron ka makalimutan mapalipay sa mo ang matadusa ka mga kaugalingon. Salamat kaayo. Ikaw padayon sa mga pamuhat diya sa matag sa tagsa na mo kamaksing-kasing o sa amo mga pangununa ang Ginoo. Yuhi ang amo mga pangununa o mga kasing-kasing na mo Ginoo. Ang Ginoo maangkon o badawat ang mo kini imong pulong samtang kami magapamati dili kini mahimong kawang Ginoo. Dili o Dios mimo kining dakong pagtulunan sa mong kinabuhi. Sa kini ka bililhon kayo sa mga matagusa ka mga tinabuhi. Ginoo kini mao man ang among pagkaon o Dios sa mga kalagi Ginoo. Salamat kaayo sa kalipay nga imong kadagamtam nga kanamo o Dios samtang kami magapamati. Ang kalaay sa pagpamati sa pulong pagtangag Ginoo. Uli kini o Dios ug kanang malipayon nga nagatinguha niya ug nagapangandoy sa mong pulo ugad kagay kami iniana nga magsing-kasing o Dios nga dunay pagpangandoy ug pagtinguha diha sa imong mga mensahe o Dios. Salamat kaayo Ginoo sa lantaran nimo pagabuhaton. Imo lamang tanang himayaan ug kadungganan mga pagtuboy mga pagbasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, so may buntag sa makausap ka nato. Okay, so praise the Lord. Ang mensahe makaigsunan akong balikon nato ang pagapaminahon karon sa wala nakaapas. Diha makita sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 ngadto kini sa 42. Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 ngadto kini sa 42. Gitimahan nato kini og God wants us to trust Him at all times. God wants us to trust Him at all times. Gusto sa Dios nga mosalig kita nga na kaniya sa kanang panahon. Amen. Ang Dios gusto jud niya nga makita taniya nga kita nagasalig sa tanang panahon dili lang kay sa pipila lang ka mga adlaw nagasalig ta nga na kaniya nagatuo or ana ba nga bulan dasig kay ta. Gusto sa Dios dili lang kay dihaa kundi sa tanang panahon ngayon. Nagasalig kita nga na kaniya o kana bitong aduna tay pagtuo nga sa anaa gyud kanunay nakipuban nga ni kanato. Amen. O nagapamuhat kanunay sa mga milagro diha sa itong kinabuhi. Nagapamuhat ang Dios sa tanang panahon. Bisan pa man sa mga milagro nga dili nato makita diha sa itong mga mata. Apan diha sa itong mga kinabuhi, ang Dios nagapamuhat Diyos siya. Amen. Sa inadlaw-adlaw diha sa to ang individual ang Dios nagapamuhat kanunay. Okay? Nagapaminaw kanunay ang Dios usab sa tong kinabuhi. Nagapaminaw sa kabalo ang Ginoo og nasayon. Kuno unsay atong mapagkinahanglan. Gusto sa Dios dili lang kay mosalig ta sa iya sa panahon nga adunay mga milagro nga atong nakita. Mingon ta Lord, salamat kay sa mga milagro na agilay ka. Kung sa mga milagro, bituo kung samot sa imuha, tama man na. Pero kung mag-agat ta kanunay, kakanang kagustuhan lang po nato kanunay nga naay mga milagro nga makita gyud nato sa itong mga mata, dugay kita motubo ni ana. Amen. Dugay kaayo ta motubo ni ana sa pag-alagad sa Ginoo o pag-ila ngana kaniya kay nagaagad lang ta o ato ang pagtuo mutubo lang sa panahon sa mga adunay mga milagro nga makita. Amen. Kinahanglan na amay milagro wala kinahanglan magpabilin ta nga matinuohon nganha kaniya. Kay daghang mga tao karon labi na kung makita gyud ang mga dagko kay milagro dili lagi na mali. Amen. Makatabang na sa tuang espiritual.
Pero bantayanan kay basig diha lang ta mag-agad na nagatuota nga dunay din Dios. Na ang mga tao nga gusto kay musulod-sulod mga ebangelista kay firing kay muwali unya pag mag-altar pulling na daghan kayo mga kuan sa mga sa pagpamuhat sa banal espiritu. Unya daghan kay mga balatian nga nangaayo. Ha? Unya karon kung diha lang ta nagaagad ganunay nga ganahan kita musulod-sulod kaya para din makita nato nga ang pagpamuhat Dios sa Ginoo. Unya makita din nato nga gamahanan kayo ang Dios, diha lang ta nagaagad. Murag dili na, ha? Nagdili na gyud maayo. Amen. Amen. Kinahanglan na amay pagpamuhat o wala nga makita nato diha sa itong mga mata, kinahanglan matag segundo o minuto oras ato ang yung dapat nga may baluan nga ang Dios kanunay nagapamuhat. Dili lang kay sa mga nakita. Kung dili diha usab sa itong makinabuhi. Amen. Dili ana to masayran karon makaigsunan nga maminsahiya nga gusto sa Dios nga motuo kita nga na kaniya dili tangkay sa panahon kana bitaw adunay mga milagro nga ato makita. Amen. Gali diri pipila ka mga Pariseo magtutudlo sa balaod. Mihangyo sila nga si Ginoong Hesus magpakita og milagro. Amen. Kay tungod lagi, mo lagi na ang ilahang kagustuhan kaniadto. Ya na mo tuo kung adunay mga milagro nga mabakita nga na kanila. Amen. Sa ato pa di ay kung inana ang tao nga nagapangandoy lang kanunay nga adunay makita nga mga milagro. Kung sa giingon ni Jesus Christ din i-rebuke sila. Pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala tay pagtuo sa Dios. Basahan na to sa 38. Kunya pipila ka mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo mingon, magtutudlo pakita kami milagro. Aduna sila'y request, gusto nga makita nga buhaton sa atong Ginoong Jesucristo. Kung sa gusto nila nga buhaton sa atong Ginoo nga buhat og milagro aron makita nila. Pero sa itubang ni Ginoong Hesus, pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala na'y pagtuo sa Dios. Kay tungod ang ilang pagtuo nag-agad lang sa mga milagro. To say is to believe. Mao lagi na ang mensahe nato karon nga nagapahinumdom, lagi kinahanglan dili ta mag-agad sa mga milagro nga atong makita. Amen. First, una-unang sa tanan, ang atong kaugalingon lang tao nato ang Dios sa pagbago sa Ginoo. Pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala nay pagtuo sa Dios. Nangayo kamo milagro kanako, dili ako muhatag niini. Amen. Balik day ni kala bitong mo request na sa Ginoo, Lord, pakit ako milagro. Lord, ayuhar gud na ako ang bana, ayuhar gud na akong anak. Kay kumaayon na. Musimba na jud ko sa imo Murag ikaw na nooy nagkunbol sa Ginoo no? Amen. Lord, kumaayo gani na ako ang lulo sa iyang sakit nga cancer. Diyan na jud ko believe sa imo. Oy. Diyan na ko believe sa imo, ya pagkaayo, no, yawa na dahil sa Ginoo, oy, dasig daayo. Kaya kung wala na po milagro, kaya magkahinay man, kaya gusto nyo mo, kaya nag-agad lang ang kanunay sa milagro, pero wala pong milagro, no? Mga na po ka milagro, Lord. Naglagaan na po ka balatian, kung saan na po, silayan ka. Lord, ayuhan na po na akong anak sa iyang balatian. Kaya kawa pa man di ayaw, na-discourage. Ingon, gamahanan ka. Ayaw magkatunin mo ako ang request ka tumiagi, pero ano mo ayaw namatay na yun. Wala ka nang alagad. Ang ano man, nag-agad ang iyong pagtuo pagsalig sa mga makita. Amen? Nangayok ka magbilagro. Kanako, dili ako muhatag niini.
ang milagro nga akong ihatag kaninyo maora ang kahibulungan nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Unsay nahitabo ni Hunas mga kaigsunan? Gikot ni Jesus Christ si Prophet Jonah. Unsa gani si Prophet Jonah? Gisugo siya sa Ginoo nga muwali, musangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa Ninibe. Apan dili sa gusto na muwali dito kay ang mga katawhan din sa Ninibe, kalaban kayo sa Israel, may kalaban sa Israel, mga mangtas kayo. Dili sa muwali dito muna mitakas siya, usakay sa kakuan, sakayan, padulong sa Tarsis. O niya ang Dios nagpadala o naghimo gayud sa mga pamaagi. Aron nga pagpahinumdum kang Hunas. Si Hunas ang hinungdan nganong ang sakayan hapit na manunod. Nangahadlok na sila. Tanang mga tao dito ang nanakay. Adunay mga nagalalaing mga Diyos-Diyos. Nanawag na sila sa ilang mga Diyos-Diyos. Pangtawag ka na yung mga Diyos. Kaya si Judas kay kabalo din siya sa Diyos ang sanan sa Diyos ang ginungdan. Nakamatikod siya nga painumduman din siya sa Ginoo. Ewan din siya sa ngana sa mga tao. Ako ang ginungdan. Labay ko. Labay siya. Moto nga, ang plano sa Ginoo nga mapainumduman si Judas. O dili lang kay kang Hunas, kung dili na pa, dayap po dito ang panahon nga ang Diyos ni Hunas tinuod. Amen. Ang ilang mga Diyos dili. Amen. Apan lagi bisag gisalibay sa Hunas dinaa sa dagat o tubig, apan adunay dakong isda nga nagulat sa yaha. Ikaon? Gitulon ra. Gitulon lang ang ikaon kay kaon. Kasi kunis na. O niya, tulog ka adlaw si Hunas. Tulog ka gabi dito sa ilawom sa tiyan. Pagod siya namatay. Kay layo, good kayo tingali ang Ninibe. Di ka sa Tarsis to Ninibe, 3 hours, 3 days na dahion sa isda. Amen? Natingay isda ba? Damay ko dito ka na ba? Giluwa sa dito sa Ninibe. O niya, nasayod na yung si Hunas. Kung unsa yun ay ang Diyos na pagkagamhanan. Amen? Giluwa sa dito, gi-preserve ang iyang kinabuhi, wa dyan sa unsa, tulog ka adlaw, tulog ka gabi. Aron lamang mawali ang pulong sa Ginoo. Amen? Naginusol ang mga tao dito, sa pagkanungog nila sa minsay nga giwali ni Hunas. Ingon pa din tulo usab ka adlaw, tulo ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Amen. Ang kalainan lang kang Hunas o kang Jesus Christ. Si Jesus Christ namatay, tulo ka adlaw dinaa sa ilalom sa yuta, patay din siya, apan sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Amen. Si Hunas ilalom sa yuta, buhi siya. Buhi siya. Pero sa panahon nga niabot ang kamatayon ni Hunas, wala siya mabanhaw. Amen? Nagulat pa lang siya. Amen? Nagulat pa lang si Hunas kanus sa pagabanhawon. Apan si Jesus Christ, patay man sa dinas ilawom Diyos sa yuta, apan katulog adlaw na banhaw siya. Amen? So, kay bulungan kini sa giingon pa ni Ginoong Hesus. Tulog ka adlaw. Si Jesus Christ ilalom din na sa yuta, apan sa ikatulog ka adlaw na banhaw siya. Walay gahom ang kamatayon nga na kaniya. 41 sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe, mamangon o musudya kaninyo, kaya naginusol man sila sa ilang masala sa pagkadumog nila sa wali ni Hunas. Amen. At ang 5, God wants us to trust Him at all times. Amen? Ang Diyos, gusto niya na musalig ta niya sa tanang panahon. Ang balikon, dili lang kay musalig ta o mutubo ba ang ato ang pag-ila sa iya sa panahon nga doon natin mga makita nga mga katingalaan o kay gulungan.
Dili lang kay diha sa panahon ni anak. Ha? Kundi di sa tanang panahon. Amen. Although kana nga mga milagro makahatag gyud og tabang sa kuha. Mamutubo gyud atong pagilak. Pero lagi akong musbol kung makagad ta kanunay ni ana. Dili maayo. Amen. Amen. Kinahanglan bisag wala may mga milagro nga atong makita, musalig gyud ta mutuo kanunay nga ang Ginoo. Ana kanunay nagapabuhat og mga tinalakan ug tulungan. Amen. Ha? Ha? Tanaw na to ha, verse 41. Unsay naobserbahan nato dinaa sa mga katawhan sa Ninibe? Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe magmamangon o musudya kaninyo kay naginulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadugog nila sa waling unas. Take note, naginusol ang mga taga Ninibe sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Wala mingon dinhi ang sulat na ginusol sila tungkol sa nakita nila nga sa mga milagro. Ha? Di ba wala ano? Kundi rin sa wali. Amen? Dili giday ta mag-agad sa mga milagro. Amen? Nga ato makita kana nga mga milagro nga ipakita sa Dios gitugutan lang na niya para lagi makita gyud nato nga naa siya. Dili lang dapat nga mag-agad ta diha kanunay. Kasagaran biya mga Pentecostal, mag-agad diha sa mga milagro. Wala bitaw kaayo mga tumba-tumba, wala kaayo mga inaana nga mga pagpamuhag, murag laay man kaayo nga simbahan eh. Wala man kaayo mga ligid-ligid, wala man kaayo mga propesiya. Mundo dito na propesiya kay makaingin dito pala ang Ginoo bilang nagamit anak niya ba, nag-control sa iya. Ha? Hindi ko nang inaana. So, magsulod kag simbahan na kuhan, nain na gilid-gilid nyo. Naandan mo sa mga kita lumingid yun, ay mga ligid, lakila, propesiya. Kaya kung wala, nag-agad ka sa mga inaana nga makita, wala ka nag-agad sa pulong sa Ginoo. Amen? May munang laay, ang imong pagtuo o pagsalig nag-agad lang sa mga makita. Take note, na ginusol ang taga Ninibe sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Wala sila na ginusol tungod kay si Jonas nagpakita og milagro. Wala ingon ang Ginoo, Jonas ato dito sa Ninibe, pakita og milagro dito ha, di ba maginusol ng mga tawhana. Ha? Kundi pulong yun sa Ginoo diha sila maghinusol. Amen. Amen? Kaya kung milagro na lang kanunay ato ang ginaagad, useless ang pulong sa Ginoo kining Biblia. Amen? Kaya mo gamit ra bayag yun og mga milagro ang kaway. Amen? Mo gamit po og milagro ang kaway. Muna nga, diri adit na sa pulong sa Ginoo mag-agad. Amen? Ito kaayo nga kana bitaw sa pulong bitang mag-agad. Adto na may mga milagrong mahitabo. Ha? No dili ta mag-agad dira kanunay mingon dito naa gyud ang Dios o namuhat. Ya kung walay mga hilak-hilak mingon day ka dry man kay nga simbahan na oy way hilak-hilak. Wala man tingay palang espiritu ng muhat ani. Mahalagay ka. Di ba? Kinahanglan sa pulong tama, mapanalanginan. Dili sa mga makita. Amen. Ha? Kaya ka na mga milagro nga atong nakita kung sa katong ginamos una ra na. Dili yun na mao ang unod. Amen? Amen. Ha? Mangita yun ka atong isda. Sabi itong ginamos nga atong bitong labas-labas pa. Hindi kanon. Nya umay imo kuan. Di ba? Pakaping ra ng mga milagro. Amen? Ginagmay ra kay na kung imo ito para sa gibuhat sa Ginoo, ha? Sa tanang gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta, tanang maabutang pinagilan sa mga pulong. Ana mga balatian. Ha? Ya kata mag-agad kanunay. Dili ta mag-agad dinaa. Amen. Ikaduha,
Verse 42, sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa Seba mubangon o musulya kaninyo, kami panaw sa layo kaayo, aron lang pagpamati sa mga maalamong pagturunan ni Haring Solomon. Amen. Kung sa gibuhat sa rayna sa Seba, mitrabil sa og halayo kaayo, miadto sa nganak kang Haring Solomon, aron lamang sa pagpamati sa malamong pagtulunan sa maong hari. Amen. Ha? Sa ato pa, kining rayna sa Seba na balitaan niya nga adunay maalamon kaayo nga tao dinaa sa Israel. Hari, unya maayo kayo manulti. Nagumog lang na niya ha. Di pa na pareho karon nga mingon ta nga pag makabalo kung makaila ka rin tawhana, ma-search na yun mo sa YouTube. Isa ba yun niya? Anong tawhana ni? Ako, aning i-search ba sa YouTube? Kitaan na mong dagway. Yung dahil ka, din ako pwede na dili kumato ng tawhana, nakikita naman yun ako sa YouTube. Ha? Ha? Kani adto, dugay pa yung gayo ang may tabo nga kanang bitong madungog di mo kung unsa kabantog ang tao. Ito mo din, magkatay-katay man na. Wala pa lagi mga social media kani adto. Muna nga, doon na sa tinguha, nga mo adto kang Haring Solomon para mamati. Nya layo pa yung kaayo. Ha? Pila ka adlaw bulan nga nigahin sa panahon para lamang nga makitagbo. O maadto dinaa sa templo sa maong hari para mamati siya sa pulong sa Ginoo. Ha? Take note, awa ha? Ang rayna sa Seba miadto dinaa sa kang Haring Solomon. Ano miadto sa? Para maminaw sa pulong. Wala sa miadto para mutanaw og milagro. Amen? Amen? Ha? Diri ana to maibaluan karon kung unsa ang pasabot ni Jesus Christ nganong ming-quote siya dinaa kang Hunas og sa kang Haring Solomon. Ha? Wala tay makita kang Haring Solomon nga nagabuhat og milagro. Kay dili man siya propeta. Dahil po ang iyang gasa. Amen? Usa sa ka hari o presidente ba? Amen? Usa tuwa din ang presidente. Ito sila hari. Wala nagapamuhat og milagro kini si Haring Solomon. Ha? Wala miadto ang rayna sa Sheba nga nakang Haring Solomon para mutan-aw og milagro. Kundi para maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen? Ramta nato. Kay tungod kini mga Pariseo o magtutudlo sa balaod, gusto dyan nila nga si Jesus Christ magpakita og milagro. Wala na lang yun sila ingon nga maminaw mi sa imong ang pulong. Ha? Milagro yun ang ilang gihangyo. Amen? Unang-una, balik ko na ito at taga Ninibe, naginuso sila tungkol sa iwali ni Hunas, naginuso sila. Ang rayna sa Seba, ming travel o halayo kaayo nga dapit, migahin og panahon, aron lamang mo adto kang Haring Solomon para mamati og pulong. Wala siya miadto para lang mamutanaw og milagro. Ha? Amen? So mauna ang ipasabot ni Jesus Christ. Kung ang taga Ninibe giwalihan sila ni Hunas, o niya naginuso sila, unsa na daw na si Jesus Christ dapat nila ang paminahon. Amen. Dapat maginuso sila. Kaya si Jesus Christ mas labaw man kang Hunas. Unsa giingon ni Jesus Christ niya o gibalui sa 41 sa last nga nakuha din nga mensahe nga dini ani ay labaw pa kang Hunas kinsa man ni. Siyempre siya. Ha? Kung naginusol ang mga taga Ninibe tungkol sa diwali ni Hunas, mas dapat maginusol sila. Ha? Ang mga Pariseo magtitulo sa balaod kay ang nagwali nga kanila mao ang Dios. Amen? Ha? Pero nganong dili man sila mo ay milagro lagi ang ilang tulo.
Lord, gusto na mo nga mapakita kami lang ito. Ayuhan ko kita. Ha? Ang Ginoo mapakita mo nagbilagro. Amen? So wala nato ka ng tuyuak, kanabitong ingon ta nga kanabitong gipugos nato siya. Ha? Gusto sa Dios nga mapakita sa bilagro, kanabitong wala nato sa kanabitong suguak. Amen? Nagapangandoy ta nagatinguha nga kanabitong muayo siya. Pero ayaw jud pag-agad nga mingon ka, Lord, ayaw ka na. Ayaw mo gina imong simba na Diyos. Dili na maayo. Kung dili ayohon, huwag ka mo simba. Amen? Kaya kung ayohon pa yun, musimba magaling, mawala pa yun. Kasunod mga bulan. Kaya tungod gay, nag-agad na lagi ang imong pagtuo dinaa sa mga milagro. Amen. Pero kung nag-agad imong pagtuo, pagsalig ni mong anak kaniya, pinaagi sa mga pulong, wala ho tayo ka. Amen. Ayaw pag-agad sa mga milagro. Kaya kung diha ta mag-agad, sige lang pangandoy. Wa man di mga milagro ako nakita oy. Kaya gibingaw na ka sa mga milagro na imuhang kanabito naka-inspired kani adto. Amen. Midasig ka sa pag-alagad sa Ginoo kay nga lamang sa mga nakita niya. Kung wala na po yung mga milagro, dry kay ka. Ya sugo-sugoon dayon ang Ginoo. Lord, pakita ko milagro. Pagkilit na maayo, mingon din Ginoo. Ayo pag-agad diha. Naginulsol ang mga taga-Ninibe pinaagi sa wali ni Judas. Wala nagpakitang milagro si Judas para sila maginulsol. O ang reyna sa Seba, miadto din na kang Haring Solomon. Ano miadto siya? Dili tungod kay para mo-tan-aw sa mga milagro. Kundi para maminaw sa pagtulunan ni Haring Solomon. Kay si Haring Solomon gigamit sa Ginoo gitagaan og kaalam. Amen. Ha? Amen. Sabta na to mga kaigsunan. Ha? Og di baluy nga dini ani ay labaw pa kang Solomon. Kung ang babae o ang reyna sa Seba mihata og panahon nga na kang Haring Solomon unsa naka siya. Ha? Na siya nagani ang mikanaog gikan sa langit. Ha? Yang kalainan ni Haring Solomon, nagpundo na siya sa templo, pero ang babae nga reyna sa Seba, siya yun ang mitrabil, halayo kayo, o miadto kang Haring Solomon. Si Jesus Christ, sana ang miani sa kalibutan. Wala siya nagpabiling sa langit. Miani niyo siya sa kalibutan para magtudlo, pero wala niyo siya gipaminaw. Amen? Kaya gusto lagi nila og mga milagro. Amen? Ha? Dili ka mag-agadi na Sabi ko, kinatong mga kaigsunan ng mga Pentecostal yata. So, kaya mandahon sa mga baptist. Mga baptist yun, hinag kayo, mingaw kayo, way lakila. May bala ang spirito na sila. Walay pagkamuhan sa Ginoo. Pag umanan, muli na sila. Kaya gusto mo gunato ka na gunaan yung mga milagro. Ha? Pag nani magtumba, magkirig-kirig, kanismir, naagit ang Ginoo. Kung mag-agad ta kanunay dinaa, dugay kita mong tubo. Amen. Ako musbo dili lagi na mali. Pero kinahanglan dili ta mag-agad dinaa. Amen. Kung dili, sa pulong yun ta mag-agad. Amen. Ha? Ha? Kaya usahay, yan ang taganahan. Labi nagmauman ang wali. Mauman na pa yung wali, ganahan. Dapat unta sa pagwali, ganahan ka, maminaw. Kaya pag kuman sa wali, yan naman, usa man. Ang tagtuloy ng Diyos, pag-iali ka minaw, napapit din ang balang spirit. Labi na patagtuloy. Pag maminaw sa pulong, wala din ang muhat ng balang spirit. Oh. Kaya diyan nakaganahan pag kuman nagwali. Amen? Mali ka ay nga konsepto. Amen? Ha? Kaya natumba na sila na agad ay dino mo. Ilag kayo ka, Lord, na agad ay ka. Yung pag makadto kag makasimba kag laing simbahan, kaya may bakasyon baka, unsa ba? Okay, laing simbahan din, baptist na siguro. Namingawan ni lahat din, wait, tumba-tumba. Wait, propesya! Walay anointing ng pastora tingali. Kaya ang pastor, grabe man kaay tumuwali. Pag nagbulig, daghan pa kayo magilak.
Pero dili na maayo. Amen? Kaya imong pagtupag sa halig, agad lang sa mga makita niyo. Wala nimo giuna-una nga dapat ang pulong sa Ginoo mo ni ang dapat nimo tingwaon. Amen? Ha? Amen. Asabta na itong makaigsunan. Amen. Kaya kung ginana kanunay ang ato ang tinguha nga diha lang ta mo tan-aw o mag-agad sa mga milagro, murag gahapon tang mga Pariseo magtutudlo sa balaod nag-agad sa mga milagro. Amen. Naa may milagro o wala, naa may manghilak o naa may mga tumba o wala, kinahanglan mapabilit ang masalikon sa libro. God wants us to trust Him at all times. Ha? Hindi lang kayo panahon sa Domingo na masalikon ta sa iya, kanamit ay mo ang pagbati sa presensya sa Ginoo, kay nakangilak-hilak, pero Lunes o hato Sabado, gawa may simba, dry kay ka, Lord, gusto na ko Domingo na po. Oy, ay mo lang ka Domingo. Amen? Amen? Ha? Hinahala masalikon ta sa tanang panahon, dili lang kay sa adlaw sa Domingo. Ha? Maninguha ta kanunay sa Ginoo mga kaigsoon, mamati ta dinaa sa iyang pagtulunan. Kay si Jonas idamit sa Ginoo. Yeah. Kahit pa yung kay ulo, sugot na lang siya. Ha? Dili kay misugot sa kanang sige Lord, mato ko. Kay napugos kun dili ang isda na lang yun ang mihaton sa iya. Pero si Jesus Christ wala napugos. Amen. Sa pagwali sa may balita, kung dili kagustuhan yun niya kay para ang mga tao maluwas kung maginugstol. Si Haring Solomon nagpundo ra sa iyang templo. Maayo kayo manulti. Muna mga tao maadto yun sa iyaha para mamati sa pagtulunan niya. Habang si Jesus Christ maunay miani sa kalibutan. Amen. Ibiyaan niya ang iyang harianong templo dito sa langit. Aron lamang muani sa kalibutan, aron nga manudlo sa maayong pagtulunan. Og siya ang kaalam sa Dios, og siya ang tag-iya sa kaalam nga naa ni Haring Solomon. Dapat sabit ang paminaon. Amen. Amen. So muna nga gusto sa Dios na dili ta mag-agad dinaa sa mga milagro nga makita. Kung dili sa tanang panahon doon. Amen. O diha kita sa pulong mag-agad mga kaigsunan. Amen. Amen. Nasabta na to? Amen. Sa isa Ginoo nga nagapinumdum ka nato. Walang ibutang nato atong pagtuo pagsalig na nakariya sa tanang adlaw. Amen. Amen. Batiho nato yung presensya, kini nato sa makita sa tanang adlaw. Amen. Ang Dios nagapamuhat yung ganit ka nato, binagyo sa pagpamatan niya ka nato sa adlaw, buntag. O niya, giproteksyonan ta niya, panahon sa gabion, lamig kahit tulog, nagkalatagalit, pagbuntag na, kaya ka na matulog ka muna magkatay na na. Ako sa pagod, alarm ko ka na size, bangon. Yan lamig mga itulog, tingog na mga alarm. Stay na kong 30 minutes. Nga, hindi ko bandayan, dali, aras 30 minutes, oy, magpiyong na ko. Hindi na kadali ang oras pag natulog ka. Amen? Amen. Wala ang nangamatay ka ni Adto, isa paminto nga si Adan ka o si Eva, kung ginagitong panahon na how many thousand years, sila ang katulog daron. Tingarat ka, murag sayo pa na sila, pagbanhawon sila. Amen? Ha? Isa paminto ka, nagugaya na ito lang dito sa lugnanan, nawa na ito, nagalugta na. Isa paminto ka nga, karong adlaw, namatay ng tawhana, kung niya mabalik ang Ginoo. Pagiguro na. Amen? Amen. Kaya wala na sila naguna-una. Amen? So, dali ra kayo ang oras yun mga kaigsunan. So, ang Diyos, nagapamuhat ka nun ay ganyan ka nato, nagaproteksyon. Yata magpasalamat. Milagro na. Amen? Milagro na. Ang iyahang pagluwas, ganyan ka nato. Amen? Milagro na. Manadili ta mag-agad sa mga makita lang. Kung dili ato ay yung isalik ang tanan, tuod yung takanunay nga anak kaniya, sa kanang panahon. Pinaari sa mga pulong na atong malungog na kayo siya. Magatindog ta. Magampo ta. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan Ginoo. Salamat sa mga pulong
Amo na dungog ini mga orasan, ini adlaw Ginoo, adlaw sa pagsimba nga nato. Nagatudlo ka nga ni kanamo Ginoo nga dapat dili lang di ay mag-agad mi Ginoo sa mga makita o Dios nga para diha mi mutubo o Dios sa pag-ila o pag-igugma ba o pagtuo nga na kanimo. Mga milagro nga makita dili lang di diha mi mag-agad Ginoo. Kung dili o Dios number 1 Ginoo mag-agad mi Ginoo. Dinaasi mo mga pulong Ginoo. Ya o Dios malangutay gyud mi Ginoo. Kaya dili na ba sa talang panahon Ginoo mapakita ang milagro. Pero ang imong pulong o Dios ana kanunay. Uban kanunay nga ni kanamo o Dios, gani pwede na mo kini basahon. Anytime. Pero ay imong milagro o Dios dili permente. Kaya dili lagi nimo gusto o Dios nga mag-agan mi diha sa imong mga milagro. Kaya kung among pagsalig pa tinuod nga mutubo diha lamang sa mga milagro, diha o Dios mapakita na lang ka kanunay og milagro. Pero o Diyos, kabalo ka o Diyos, kung nasahin mi nga, diha day sa mga pagtuo, pagsalig na mo nga nakanimo, dili day diha o Diyos, kung dili pinaagi sa mga pulong nga amo madungong Ginoo. Muna o Diyos, ang imong pulong ugad, nag-insist kini o Diyos hangtod karong Ginoo. Gani o Diyos, daghan kay mga version sa Bible, ani mga Bisaya, Tagalog, Mansaka, aron Ginoo masabtan pa gyud ang imong pulong Ginoo sa kadaghanan. How many thousand nga mga lingwahe o Dios aduna kay mga tao nga gipanggamit imo aron ma-translate kini imo ang mensahe para makatabang ngadto sa mga tao kagid Lord nga makasabot ni ini Ginoo. Salamat Lord nga imong pulong Ginoo mao gyud ang amo ang gabayan, mao gyud ang amo ang giya. Diha mi o Dios motubo Ginoo. Kung imong pulong ugad mao ang pagkaon sa makalak Ginoo. Ako ni Matthew chapter 4 verse 4. Wala gyud mo tubo Ginoo. Salamat kay Lord sa imong pagtudlo nga ni kanamo ugad. Salamat kay Lord sa imong pagpadlong, pagpainumdum nimo nga ni kanamo ni oras. Salamat kaayo amo kining i-aplikar sa mong kinabuhi ang mga pulong amo na dunong ugad ni oras. Dalayan ko ning pangalan o Dios sa ulay katapusan. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Ang kapalakpakan ng Ginoo. Dito ang mga mensahe sa hulog sa Ginoo mga igsoon nga kuno nabako karon nga may tugod na mga milagro. Kung kita ko magkaligtang sa milagro, imugin na din sa mulang kung yan ang mga igsoon kay paabot mo ta. Dili mata ang Ginoo milagro, dili gitawat ay madbuat ay mahimo, no? Dili tinagi lang ka hulog sa Ginoo, kinahanglan kita nga mulambo mga igsoon. No? Ako bahin may tungod sa pagatan. Naay tao nga magkakita o kuwan kanang kuwan katanalan ako nakita man ko pero kamay lang ako man kata kay di nakita na ko milagro bagay mo na sa Ginoo kay para man natin buha kay wala man nimo nakikuha dito sa mga tao ya katanalan na nahulog milagro na sa Ginoo no kung ginana pong buhaton kanunay mo paabot ka mo salamat ka sa mga na milagro nga gihatag sa Ginoo nga dalan wala ka kataan ng kuwan apa at hindi nato na makabot mga igsoon kay ang Ginoo ni kung kanunay maghahatag niya na kay kanunay lang ina magsalit man ta sa milagro dili lagi mahatag ang milagro sa Ginoo ang Ginoo dili mahatag pakita mga milagro kita kung pamili niyo tang inana nga wa kay ang ato paglaw bumo ra kayo anang natilagi sa atong ang pulong sa Ginoo nagatudlo nga pagtukso ikaw pagkapiyan og pangita o ikaw pagkatagaan. Ina na mga igsoon nga kaniya mubasa ka sa pulong sa Ginoo ato kayo makaplagan ang mga panalangin ya sa Ginoo nga gihatag. Dili naman kita magsalig kanunay sa milagro sa Dios nga ako aligan kanunay dili pinaagi sa pulong sa Ginoo nga mao di nagahatag ng buo pagtulungan sa pangalaga. Amen. Atong pag-alison muhatag sa kalipay.
kamahalan na po nga Diyos, salamat Ginoo sa mga mensahe Ginoo at pinagmamagutot Ginoo ay karami Ginoo na Ginoo na ikaw ang Diyos na kabiyak ka ng mga mutang na Ginoo na kami nag-aaling lamang na natin sa napulong Ginoo, mga mga kasalauban Ginoo, napulong Ginoo, nagdalating sa gawakan, nagdalating sa kubaran Ginoo kami natin. Salamat Ginoo, at Ginoo ka na pinagaan Ginoo, buhat ang mata mo. Salamat Ginoo sa ito yung dapat sa mo, Lord. Sa ito yung mga panalangin ng Ginoo sa kanamo. Dahil natin niya mo may hindi may balik. Sa plao sa Ginoo na kaya sa mga Ginoo. Para sa mga Ginoo, yung pagdabihan ng mga langit Ginoo. Bukbo Ginoo mga panalangin na yung kanya sa Ginoo. Kumala sa mga Ginoo na wala na yung Ginoo na pagkakan Ginoo sa mga panalangin na nawawawat na Lord, nagalaon kami Ginoo, bukan kami Ginoo, grabe Ginoo, Ginoo Diyos, na lambo Ginoo, sa imong natutugyan Ginoo, mga kamay Ginoo, Ginoo, ikaw Ginoo, dapat mag-iksyon, mag-iya Ginoo, na grabe Ginoo, mga tanit, ikaw kamayaan Ginoo, mga rapid Ginoo, ikaw Ginoo, ubat, tumaglaking, grabe Ginoo, na sinabi sa inyo ang babang Ginoo. Ikaw Diyos na mo pagkasalamatan, bukyan ko po Ginoo na mag-iasap ka na mo, amo pinagamit, tungod alam kung hayaan Ginoo. Salamat Ginoo, bilang paningin na orto Ginoo, na tayo mo kami Ginoo sa pag-ibon, yung balay na lang buwanan, ay sa pag-day, sa pag-umaya, diya ka mo Ginoo, ay ikaw ang ilugma ka na mo, may mundo kami Ginoo, na nagpapalita ka Ginoo. Walay po ang Ginoo, yung ilugma ka na mo Ginoo, yung pagbuhat ka na mo, kami Ginoo na akong kami Ginoo na mag-ibig niya kami Ginoo ang Diyos na buhi na nagandok ko rin kami ng kapong nagkakimanggo kami na Ginoo sa angayan ng aking kapangilog. Salamat Ginoo sa pagkayundok ng mga pulong. Narita na mo Ginoo kami nagmakato mga pangalaga at kami mo Ginoo na magkita ng gabi. Makinig na pasalamatan lagi sa pangalan ni Ginoo. Okay, so sa mga announcement nato, okay, so padayon nato mula tool karong Miyerkules ato ang prayer meeting no. Okay, prayer meeting nato. Wala setting hapon. Okay, so saan naman po ito? Tama. So, Ate Judith, magbana na ito. Okay, so kadayon ang mga bulaton gapon sa mga pinikanan adult department no, every Monday evening yung bulaton 5 p.m. dahil yung kabo so yung kabo dito sa paan sa field. Okay, so ato ang mga paan talenta sa pagkinapuay. Okay, so manatang mga paan. So, praise the Lord. So, salamat kayo ng announcement nato. Okay, so Kevin Day, happy birthday. Belated happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lord, God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God. May the Lord God bless you. Okay. Belated happy birthday katong Biyernes no. Merry Christmas. Okay, so praise the Lord. Okay, so atong i-pray si Juan Ridog ta. Mag-i-pray no, so ituloy at mga kamo. No, declare tag mga blessing na nakaliya. Ginong Dios nga labing kamahalan Lord. Salamat Lord sa kalipay nga imo ang pasinati nimo kanamo. Salamat po kayo Lord nga ikaw ang nagkulang ng kanamo. Labi na Ginoo sa kinabuhi ni Brother Kevin.
Magsalamaton kami Ginoo nga kanunay ka nakapamuhat diha sa kinabuhi ang pagka madasigon Ginoo sa pag-alaga niya nga kanimo nagpabilin. Ito mo ikaw o Dios na namuhat man kanunay nga sa kinabuhi. Iwala sa mga dagkong mga pagsulay man, mga pag-antos nga iyahang sinabi mga aging mga bulan, katuligan, ikaw nagpabiling nga nagaligod nga nakanimo. Lord, salamat Lord nga diya sa kinabuhi karon. Niabot ako sa Ginoo sa laing nga katuligan Ginoo. Salamat Lord kay padayon hapon ka mga pamuhat sa kinabuhi sa mga adlaw bulan Ginoo. Ikaw Dios sa magpabiling nga maayos yung kinabuhi, magmatanos, makapamuhat ug magaligod Ginoo. Kailangan Ginoo nga pagsulay na usab niya maabot na kanila. Sa unahan, una salamat Lord nga ikaw o Lord may maayo usab ay nga sa kinabuhi. Kaampo kami ikaw padayon usab Ginoo nga magagamit ka na kaniya Ginoo. Labi ng Ginoo sa mga nagkampang mga bulhaton nga imong isangon nimo nga anak sa kinabuhi Ginoo. Lord, salamat ikaw Ginoo magaandam anak sa iyaha o miguna siya kanunay Ginoo. Ang Ginoo makaimutan kaniya o mapalipay kaniya o Dios sa iyang kinabuhi Lord, malipay dito nga anak. Salamat Lord sa imuhang pagabuhaton pagyud nga sa kinabuhi. Ug sa pamilya, paday ka mga panalangin Ginoo. Iya ka kanunay nga anak kanila Ginoo. Salamat sa imong paghatag may panglawas nga anak kaniya matag adlaw Ginoo. Protection sa iyang kapaho Ginoo. Kaya ko yung pangalan sa ulit katapusan, ginawa pili ang mga pag-ampo, ginasali nga mo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 So wala ko yung lamano pagkuhan. Blessed, happy birthday, Merry Christmas. Okay, so Bugat gyapon day ka brad. Happy birthday. Dungag imong edad, dungag imong kabugat ba? Ako dahil yung tanan sa pagpalindog. Akong pasalamatan ang mga Diyos sa iyang mga pulong, sa kalampusan sa akong panibawa. Imo ang himaya o Diyos. Hallelujah. Imo ang himaya o kalungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo ay tunto. Imo ang himaya o kalungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba. Ngalan mo ay tunto. Lahanan ka, milagroso ka nga Diyos. Walay sama kanimo, walay sama kanimo. Ramanan ka, milagroso ka nga Diyos. Walay sama kanimo, walay sama kanimo. Walay sama kanimo, walay sama kanimo. Yes, Lord, walay sama Ama ng langit ng Lord, salamat Lord sa mga pulong Lord na among nabati Lord. Tungod Lord, ang imong pulong ginugad, ulit yun sa tanan God. Salamat ginugad nga kinahanglan din Lord, ma-improve kami Lord sa among pagkagustuhan. Nga dili na dahil ginugad, pag-agad kami Lord sa mga milagro, kung dili yun Lord. Ang imong mga pulong Lord, mauli ang i-apply sa among kinabuhi Lord. Kay bilin mo din Lord ang imong pulong binugad na imong gimugka dito sa kalibutan dito. Salamat Lord sa tanan ug isan man Lord God sa among pagpamauli binugad. Ikaw binugad, magapadayon, magaprotection Lord kanamo binugad. Sa tibuok simana binugad, ikaw binugad iya kanamo, magahatag pusog, mga panalangin sa kanunay ugad. Isan man Lord God,
pastor Lord, bisa asa man siya mag-aadto ginugad, uban ginugad sa mga young people, ikaw ginugad, mag-guide siyang kinabuhi, ikaw ginugad, hatag kaniya ginugad ang panalangin, God, bisan man Lord siyang pagbutyag ginugad sa imong mga pulong, God, hallelujah.